Susudan ay. Ha? Gusto mo ko? Susudan. Nato na misa, adobo. Wow naman! Ano to ba? Wow! Asa man na mo na oy? Na diha la misa lagi gibutang. Imo may adobo na, asa may adobo Na na? lagi diha. Asa ni god? Na na la misa tanawa diha ba. Tanawa diha ba? Na diha la misa. Imo man. Naa lagi. Imo oy, tanawa rin na. Leo. Nagnaa. Tanawa ba yung mo? Jo diha oy. Dali, Dili ko gutom na ko. samok diri nga nanilhig ta diri nga naara man diha ang lamisa ng adobo. Ay, gutom ay kapoy ko. Na lagi sa lamisa gibutang na ho. Imo Ngita diha gamitan na. Asa may adobo na? Imo may adobo. Na lagi diha ang lamisa ra gibutang na ho. Imo oy, tanawa. May laing sudan diha adobo raman. Asa sa rebe imo lagi? Na lagi sa lamisa. Tanawa ka na imo. Nagnaa diha sa lamisa. Adobo atong sudan ron. Asa ka na yan eh? Imo man oh. Oy na lagi na lamisa na lagi diha. Asa ko na ni? Kanali ay mao man na. Sudan adobo wa pa ka na. Kuan? Adobo rin na. Adobo rin tuyo na. Adobo gani mo tatabasahan na diha oh. Adobo. So si Japay pakungkuan bidyo mo na guwa na anad. Pakungkuan eh. Mangita pa jud kag kuan. Mao man jud na.